Salamat kayo, Bumbujon. May gabi sa itong mga suking tigpabinaw, Subo, Kabisay, ng Mindanao. I think light sa Facebook, sa tanan nga maabot sa itong pagsibya, sa Bumbu Radio, Cebu, karong gabi na. May gabi, kaninyong kanan. Ni tawag ko nimo sir kana gumikan kay dunay ni text dere or ni pabot siya hangga concern niadto siya alas 2:20 sa Barangay Guadalupe kay makuha sa siya hangga cash assistance. Pagabot niya alas 2:20 wa na may pagador kay namali kuno sa SRP kay mga DGS employee. Pangutana, unsa ring orasa magsugod ang distribution sa cash assistance sa mga senior ug unsang orasa kutob para dili mahinayak ang mga seniors nga moadto sa venue para makuha silang cash assistance. Kayo, Bumbujon. No, tinuod na, in fact, duha akong nadawat nga taho niya na Bumbujon, nga mga alas 12:30 natahusa, diri dapit sa may alahog mantingali to, nakadawat sa kog tawag nga mga alas 2:40, naibong siya nga na ang mga pagador. Unya, karon pa ko nakadungog niya nag-informasyon. Guadalupe ba na, no? Oh, Guadalupe. Guadalupe? Okay. So, Guadalupe, karon pa ko nakadungog niya na base sa atong executive order nga gipirmahan ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia Bumbujon, magsugod yun sa alas 8 o niya mahuman ngadto sa alas 3 sa hapon. Sumauna ang naagyon sa executive order. No, in fact, pagkahuman nako og pagkadawat nako sa report ingon niya na ako dayong gisusi ang mga pagador. Again, ang nasa executive order alas 8 hangtod sa alas 3 sa hapon, pero naa man yung mga sitwasyon na Bumbujon. Ako din gitawgan, no? In fact, naghimo din ko pakisusi. Dili lang sa Barangay Lahog o sa kanang imong nadawat nga report gikan sa Barangay Guadalupe, gi-check sa dako sa ubang mga barangay. Ang ilang kasagaran manggod, again, usbo na ko, alas 8 mag-start, pero tungod kay nag-expect manggod Bumbujon ang mga senior citizens ba? Nga alas 6 pa lang subuntag, maglinya na sa mga eskwelahan. Oo, unya, mga alas 6 pa subuntag, maglinya na eskwelahan, unya, dili gyud in town ta, musugot, nga madilatar ang paghatag, unya, maglinya, daghan ang maglinya sa eskwelahan, unya, dili pa sila maabot dito ang mga pagador gikan sa uban nga mga departamento. Kung gitugot na to nga makakuha silang kwarta as early as 4:30 sa sayong buntag, early in the morning, ang uban mga alas 5 na. Unya, ang uban nga naa sa field, labi na kanang lugara kay ang akong badabana base sa abong datos diri sa USCA, ang Guadalupe naana sa mga almost 6,000 ka mga seniors ang tagaanan. Unya diri sa Lahog, I think moabot sa mga 4,000 to 5,000. So naana sa instruction namo, undo, klaro na ko ang executive order alas 8 ngadto sa alas 3, pero amo ng initiative sa uban nga mga pagador labi na sa mga departamento nga sayuho na to ngano man ang mga senior sayo in town kaayo moadto sa area. So as early as 6 o'clock or pinakadugay 6:30 in the morning, nagsugod na ta og panghatag, distribute sa financial assistance. Unya, outro nga pag-abot na dire sa after lunch na o sa palis na Bumbujon, medyo kuana na. Lal na diyan napita medyo nanalay sa usa ka lamisa, nanalay duha o after 10 minutes nanalay duha na pod, after 10 minutes napuna na po duha kada lamisa tungod kay daghan man kayong mga tillers. So explanation sa uban nga akong ipatawag niya, sir, wa na may mga tao gyud dito, sir. Unya in the first place sayog gyud kay mi nagsugod amo ginang gisayo nga ilang gisugdan. So mao to ang uban nga pag alas 8, pag alas 2:20, alas 2:30, wa na magyud mga tao, nakadeside na lang sila nga maginahinay na lang silang panghipos. Pero nagbilin sila og personnel diya sa barangay nga kuno galing naa gani moari, pwede nang ugma na lang sa sayong buntag. So mao na ang ilang explanation. So sa ako, isip executive director sa USCA, nanganghasan ko nganong wa nila tumana ang executive order ni Mayor Raymond na kutob ra sa alas 3. Pero at the same time, Bumbujon, nakasabot ako kayong uban as early as 6 o'clock, nagsugod na sila sa papanghatag sa financial assistance. So kung mo tunaw-naon gani, masayo ang ilang mas nakaginansya ang gobyerno kaysa yun nilang gisugdan kaysa ni nakakuha sila og 30 to 40 minutes pagkahapon na ipadayong uli Bumbujon. But rest assured, ako nang susihon pa. Ato nang muhimo kong pakisusi niya na Bumbujon.
ang gi-announce sa barangay ngadto sa mga senior citizen sa Guadalupe, alas 3 kutob ang pagador. Naabot Correct ang mga po, senior Sakto. citizen, naabot ang senior citizen alas 2:20. Daghan Correct, sila correct, kung sakto. wala na taga pagador dito kay namali kuno sa SRP. Lagi, sa ako nagigayon, base sa executive order, alas 3 yun na. So, dapat mauginta na tumano, no? Pero naamong yung mga pagado sa ako nagigayon, so, sir, pwede yun bisa alas 3, pero ato sa amo sang consider nga, daghan yun kayong mga senior nga masayo. So, ako silang ingnan nga, dapat mauginta na tumano na to nga alas 3, kay mauman na ang nasa executive order. Oh. Og nisayo mo pagani, panalitan, kay naluhoy mo sa mga seniors, kay alas 5 media, alas 6, alas 7, dapat alas 8 ta magsat, pero naamo sa sayo sa buntag, inyo na nang kabubuton, inyo na nang voluntaryo sa inyong pagpanerbisyo kay dedicated na mo serbisyo ngadto sa mga seniors. But next time ato ginang atumanon ang nasa executive order nga humnon ginato ngadto sa alas 3 kay mo manay mando. Pero kung magsugod mo sayo, inyo na nang discretion, meaning ni voluntaryo na ninyo, gawas na nasa executive order ni Mayor Raymond, voluntaryo na ninyo nga mo render mo og serbisyo ngadto sa mga seniors biyan sa oras nga nasa itong executive order. Okay. So, human na kung interview nimo karon na sir, mohimo kang investigasyon o baka manawag ka sa DGS aron ipaabot ang concern sa ka senior sa Guadalupe. That's correct. No? Una, kay nabalita naman ni diya sa atong kasibiana, automatic na mohimo ko og pakisusi niya na bumudyon niya ako ni ipabot sa dito sa office of the mayor, no, para guidance makadago giya ni Mayor Raymond kung unsa ako himon. But lagi namang goy sitwasyon nga para ganiha manggod na disuroy ko sa ubang mga barangay unya ang ubang mga barangay pag-abot na dito sa mga last release media niyangyo na sila, sir, medyo mingaw naman ni pwede na mi manghipos kuyaw lang una tabta lang ninyo sa mga alas 3:40 pero dili gyud mo totally manghipos nga wa na gyud, no, naa lang yapon mo pero pag abot na gyud sa alas 3 kung wa na gyud mo so that's the time nga mo pull out mo sa area pero manghipos nga mag-reading na mo daan king kaso wa na gyud mga bot. So naa man gyud uban nga mga barangay bumud labi na sa bukid, no, sa bukid ang sitwasyon kagani ato sa distribution after 12 o'clock in the noon, no, wa na gyud mga seniors na ngabot dito. In fact, amo sang banabana, ang banabana gani nako diya sa kanang Lahog o diya sa Barangay Guadalupe base sa assessment nako nangayo man yung assessment pila na ka porsyento sa Guadalupe 85%, no, sa Lahog 85% na ang ilang nahatag karong adlaw. So meaning ang nabilin nga 15% ugma na naipadayon. Unya sa Guadalupe kung wa ko masayo purang nana sa 70 plus murag tayo na sa 80%. So mga 20% na lang ang ato tagaanan bumudyon. Pero sa bukid akong plarohon ganihan naka dito sa Binalio, dito sa Agsungot nana sila sa mga 95%. So hapit na gid makumpleto ang papaghatag. In fact, ilang ang mga DO diadto sa mga barangay, gi-check mo gid na sa mga DO, pinaagi sa pagpangutana sa itong mga barangay officials na kanadi wa pa nakadawat, tuwa pa na sila yung probinsya unya ugma sila bubalik kung sa sunod adlaw ug di man gali sila makaabot sa 3 days distribution dito sa barangay ari na kuhaon sa City Treasurer's Office bumudyon. Okay. Pila kadlaw ang atong distribution sa cash assistance o nya pila kadlaw atong gihatag nga tagal aron pud nga dili ma-forfeit ang ilang cash assistance. Okay. Sa mga naminaw karon, salamat kayo sa pangutana bumudyon. Ako na lang yung pahimuslan nga base sa executive order aduna natin tuto kadlaw nga papanghatag dito sa barangay. So karon Lunes, Martes ug Miyerkules. So kutob na Miyerkules ang atong financial assistance distribution dito sa barangay. Pag-abot og Huwebes, Biyernes, unya Sabado, Domingo wata, Lunes, sunod semana ngadto na sa Biyernes ari na kuhaon sa City Treasurer's Office, CTO. Kili diha sa buhatan sa Puska. Now, ang kada tuto kadlaw ngadto gina sa barangay mo na nga to executive order unya ang remaining 7 days ana nakuhaon sa CTO. Kinsa may mokuha nga na sa CTO? Kadtong wala makakuha sa 3 days dito sa barangay. Nya kadtong mga kaigsuunan nato, nga mga lulug-lula nga tuwa sa probinsya, gihatagan gyud sila kay gayunan
o 7 ka adlaw additional nga rin nakuhaon sa City Treasurer's Office, unya mausad na ang pag-distribute nato sa mga bedridden bumudyo, no? Kay daghan man taon mga bedridden. Napanalitan, last na tong distribution katong buwan sa December 5. Unya gikan sa December 5 paingon sa March 3 karong adlaw. Unya na bedridden nito sila kay dai sakit mo na gigahin na to na 7 ka adlaw kay ato nang ipanghatod yun gadto sa mga panimay, sa mga bedridden, kadtong mga lulog-lula nga naa sa prisuhan, kadtong mga lulog-lula nga naa sa tambalanan, ya kadtong mga lulog-lula nga tuwa pa sa laing probinsya nga mopaingon pa dinhi sa siyudad sa Subo aron mo kobra silang financial assistance. So all in all, 10 days ra gyud ang atong gihatag nila nga tagal aron makuha ang ilang financial assistance. In the case, kung di yun makuha nila, sud sa dapo ka adlaw, bumudyon, such time, ato na nang i-report ngadto sa CTO, iuli na itong kwarta, inubanan sa, makuinside sa payroll, unya, ana na masirhan na to ang libro, ug di na makuha ang ilang financial assistance nga di nila makuha sud sa dapo ka adlaw, mabalik na ngadto sa panudnanan sa gobyerno. Pananglitan duha ka consecutive yun nga cash assistance distribution niya wa maklaim kay nilarga ang senior citizen. Unsa may tabo na madilit iyang pangan sa listahan sa USCA? Okay. Ang atong base sa atong ordinansa bumudyon, tulo dili duha tulo. Tagaan gid atong kagayunan. Ang atong ordinansa naghatag yun og kagayunan, naghatag yun kuan kayo kanabang favorable gid kayo ngadto sa mga seniors. So dili duha kun dili tulo yun ka kana bitaw successive contribution distribution, no? So kung dili makuha nila katuto panalitan karon Marso, unya wala kuha, di na sad sila makuha sa buwan sa Hunyo. Unya ikatulo, di na sad sila makakuha sa buwan sa September. So such time nga dili madilit ang ilang pangan, pero etong ibutang bumudyon as kanabang inactive. Now, kung ma-inactive na sila, unsa man ilang buhaton. So sa ikaupat na quarter, for example, karong tuiga sa December na pod, mupaybaw na sila, sir, naan nami sir, libalik nami. So dili kay nato istiktohon kay kaniadto manggod, 3 consecutive i-delete ang pangan, pag-delete sa pangan bumudyon, mo-apply na sa ka o bago as a new applicant. Mapaabot na sa pila ka buwan para sa ato giusab na karon. Sa administrasyon ni Mayor Raymond, sa ato karon diya sa USCA nagsabot ni nga ato lang ibutang og inactive para mo report sila nga nana sila ato na sad nga ibutang as active. Kana mo taw na putol. Kana mo nindot kaya ni mahasol look at requirements sa mga senior. Correct. Kay mao gina favorable na to karon. No, unya napad yung gihatag nga leeway. Kana tagagin na sila pabor. Napalalitan. Naagay paryente, inahan, imong apuhan kaila nga moadto sa gawa sa nasod. Kung kibaw naman adto silang anak, to sa Canada, sa Amerika, to na dito sa bisan asan dapit sa nasod, gawa sa nasod. Unya ang atong gihimong leeway gid para pabor gid nila. Ma'am, sir, pananghit mo sa USCA nga dili mo makadawat anang buwana kay atong himuong inactive. But pag abot na sa dinyo, gikan sa gawas, mobalik na mo diri sa Cebu, mo report na mo sa USCA, kay bawo mo sa, sir, naa nami, ready to receive sa financial assistance sa sunod schedule of distribution. So, nindot ang atong paagi karon. Okay. So katong panahon nga di na makuha, dito ma-retract ang katong ilang wa ma-claim. Pero katong wa nila ma-claim bubod yun, sa ako nagikaingon, 10 days after, 10 days, ang grace period, after 10 days, ato na lang mabalik ganito sa panudnanan sa gobyerno, ato ba nang mahimong savings, or baka ato nang gamiton sa sunod distribution ni adtong waiting list nga ni-apply pa nga padong pa makasud, padong pa padong makadawat ng financial assistance. Dai report kani adto dili pa ikay gada sa USCA. Doon ay mga senior citizen nga matay na naka-claim pa man gihapon. Giyon sa ato paglimpyo ag atong system diya sa USCA nga kadto mga patay di na gito maka-claim, sir. Okay. Bumudyon, dindot kinapangutanahan. Although I cannot speak the whole story during the previous administration, but ang ako lang nahibawan nga naanay kanaingon niya nga mga taho ando nanay nalipiwan na no, with all due respect sa past administration ni Attorney Homer Cabaral, nagipulihan ako nalipiwan na mga kapin sa gatos, nalipiwan na ato na nag-restructure ang atong system. So diha ra pud tabad akong nahibawan, pero as the question nganong nakasunto kaniadto murag unlimited ko information diha.
napita mo yun. Pero pag-abot na ni Atty. Homer Cabral, nalimpyuhan na. In fact, pagsuod na ko, limpyo na yun kayo. With all due respect kay panahon man to ni Kraba, si Atty. Homer Cabral, in fairness, nga to sa administrasyon ni Atty. Homer Cabral, limpyo na. Pagsugod na ko, wala di ko nakabatikod, wala ko nakabantay, naingon niya na pahitabo karon. Onya, pila ka buok ang senior citizens nga beneficiaries sa tag 12,000 nga cash assistance gikan sa city government. Okay. Sa pagkakaroon base sa amog labing awahing kwintada or data sa nakadawat karong March 13 March 3 karong adlaw bumudyo, no? Niabot na og mga 92,800 ka mga seniors. So, mao na yung mga beneficiaries nato ha karon nga quarter. We expect nga sa sunod quarter musaka na siya. At sa pangutana, apil na ni adtong na-ID nga dili qualify na makadawat og financial assistance tungod kay wa sila mo qualify sa 2013 date of registration sa Commission on Election COMELEC. Mabot na sila sa kinatibukan og mga 103 to 104,000. Meaning to say, daghan kaayong mga seniors karon, mga senior citizens dito sa Cebu City nga wa pa nakadawat apan miyembro or sakop nato sa Office of the Senior Citizens Affairs or OSCA bumudyo. Okay. Sige. Salamat kayo, Sir ha, sa imong oras gihatag sa Bombo Radio bisan og hectic imong schedule nitubag ka sa mong tawag. Salamat sir, may gabi da kanimo. Salamat kayo, no? Ako nagpasalamat nimo sa kagayunan nga ako naka-explicar. Aris assured katong concern niabot sa imo bumudyo, ako itong ipabot, ako itong silang ipatawag. Then mohimo ko kaguling ng queries o niya ako ning ipabot ngadto sa atog landong mayor aron ma-address o di lang ni masubli sa sunod nga distribution nato sa financial assistance. But then again, nakasabot ako sa atong mga seniors, kinahanglan ato yun nang i-take care, ato yun nang atimanon ang ilang ngingongo. But at the same time, nakasabot sa ko sa sentimento sa uban nato nga mga Dios, nga wapay pagsiga sa adlaw na naintaon sila sa area, aron masayo ang paghatag ng financial assistance. But anyway, importante nga nagmalupusod ang unang adlaw, papaghatag sa financial assistance sa mga lulo ug lula din sa datbayan sa kung ano may patama, no, mga lulo ug lula dalag yung may question, no, damoy mga queries, pwede na ko i-announce ang akong numero din sa Bombo Radio para directly mo mosumbong ako o inquire. Ang akong numero 0917-135-4290. Akong usman mo ba dyan 0917-135-4290. Salamat kayo, may gabi ka natong tanan. Kay Batil Sabno, si Sir Chito Aragon, ang Executive Director sa OSCA, mga kabombo.